No, unang-una pasalamat kita sa tanan nga so finally ang ato ang new government center diri sa atong lungsod ato na gyud nagamit nga mahatagan natong nagmaayong serbisyo ang katawhan diri sa atong lungsod. So thank you so much no sa ato ang contractor sa PhilSouth headed by Sir Louis Tuheng and his wife Ma'am Sabrina. Thank you so much, and the staff sa ato mga engineer, architect, tanan-tanan, and of course sa lungsod sa Mabinay no, na butang na gyud ni napahimutang na natay bag-ong balay sa ato ang lungsod. Kay mao jud ni akong handom when I was still a mayor nga tagaan og bag-ong what do they call this? Bag-ong balay ang ato ang Mabinay. Being the inahan before during my term, magay ako una-una nga kitang inahan ako na kitag nindot nga balay para sa atong mga anak. So this is it na nahatagan aron maka-servisyo tag maayo sa ato ang mga katawhan diri, di na po sila maglisod, then napugyud ta sa center. Makita na nato. So thank you so much, magpa-salamat dito sa Ginoo sa tanan nga aning gihatag niya nato. Kanos ay first session? Among session nag-start na may yesterday. Kay Monday man amo ang session. So supposedly di panta mi kaso lang amo ang nanghakot naman nagwala na. So diri na lang mi yesterday among first class I think first session na mo yesterday gabi sa amo ang bagong balay. And wala. O sa plano sa inyo karaan nga ang ato ang karaang session, ato ang karaang building sa atong munisipyo dito, gihatag nato sa mga national offices temporarily. Kinsa ato gitagaan ni ayon siya? Like mga COMELEC, tapos sila dito nabilin, ng RTC nabilin pa sila dito, another mga sikalahi, tapos sila dito nabilin. Then of course na si NBI, magpunta man silang satellite office din atong gihatag ang legislative building ang first floor. Ang mo session hall og office sa SB office atong gihatag sa atong NBI. So sila mo fully dito na mo sa paan ng NBI nga satellite office nila. Ang nakuyog namo diri nga national si DILG. Kay mao man gyud ato ang katimbang permino every time nga naatay meeting, naatay queries, especially kami diri mag-session, nami queries, so dool ra kay siya namo makatawag nga mga yutag tambag na ni DILG. So siya mao ay nadala namo demhi sa ato ang bago, but temporarily na kay naman tay sports center sa likod nga gitukod, hopefully mahuman na ang pud na offices ibalhin transfer po to sila diri nato. Okay, na po tayo laing plano unya puhon atong karaang balay. So at least one-stop shop. One-stop shop na gani din nya mas dako na naapot tayo elevator og wadto sila sa mayor's office sa taas, di pud sila maglisod ang ato ang mga PWD at mga elderly nga mga kaigsuonan, di pud sila maglisod kay naaman tay elevator nga ilahang masakyan nga di sila pud maglisod nga hasta may empleyado pud actually. So at least ang mga taga Mabinay, ang mga Binayanon maka-experience pud sila unsa day elevator na ama pa na experience ma-modernize na pud ta hinay-hinay kay nagkadako ang Mabinay center ta sa atong region sa NIR, so mas maayo ra gyud ng gwapo ang ato ang balay. Atong katawhan diri sa lungsod sa Mabinay, welcome kayo mo sa to ang bagong government center wherein makahatag na tag sakto nga serbisyo, komportable tang tanan nga moanhi, di ta na maglisod. So anytime kung na may problema na didiri di na ta maulanan, di na mainitan, unlike dito nga magpatapon-tapon pa ta. So dinhi naran tanan para ni natong tanan, dili ni para sa mga officials kundi para ni natong tanan. Kay manay giingon nga dinhi nakita nato ang ato ang kooperasyon ug suporta sa Mabinay sa lungsod sa Mabinay. Always ang inahan ninyo diri sa lungsod sa Mabinay, always magaingon ang atong panaghiusa, suporta, kooperasyon sa matag usa. May gikinahanglan sa atong lungsod nga mas maswagon, himsog og lig-on nga Mabinay. Naingong Mabinay palangga ko ikaw, go Mabinay go. Action! Balita!